viewers nga naglantaw na to karon. Ang akong pamatud-an mga higala nga kining amo ang mga larawan sa amo ang simbahan dili ni larawan sa mga Dios-Dios kay balikon ko di larawan sa mga Dios-Dios kay lahi man guni ang larawan sa mga Dios-Dios ug lahin po ni ang larawan sa mga santos kay kung mag-ingon magud kag mga Dios-Dios mga igsuon do na man guni sila ay mga ngalan Baal, Astarot, Milkom, Jupiter, Diana, Dagon. Mao nay mga larawan sa mga Dios-Dios. Unang Hari 11:33. Pero kaming mga Katoliko dili mutuo nga naa mi larawan sa mga Dios-Dios kay wala man mi larawan ni Baal, wala man mi larawan ni Dagon. Kun mi larawan nga Diana. Mo na nga kini larawan nga naa sa mong simbahan dili na larawan sa mga Dios-Dios. Kay balikon ko ang mga Dios-Dios gipanganlan man na sa Biblia. Kadtong mga Diyos-Diyosan ba gipanganlan sa Biblia. Mabasa na sa Unang Hari 11:33. Kunya kana sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 1 nga mao'y sagarang gamiton sa atong mga kaatbang sa pagtuo nga nag-ingon ang Ginoo nga dili ka magbuhat og ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako, dili ka magbuhat og linilok nga larawan. Kana nga larawan dili man na applicable sa larawan sa mga santos. Larawan man na sa mga idols. Kabaw ko kana si Brad Warren kabaw na unsay idols. Idols gani Diyos-Diyosan ba? Atong basahon na diri sa English Bible nag-ingon dinhi God said to the people of Israel, I am the Lord your God, the one who brought you out of Egypt where you were slaves. 3. Chapter 3. Do not worship any gods except me. Do not make idols that look like anything in the sky or the earth or in ocean under the earth. Don't bow down and worship idols. Klaro kay mga higala nga ang gingon is Ginoo, do not make idols. Sa to pa dili ka maghimo og idols, di ka maghimo og mga Diyos-Diyosang imahin, no? Unya unsay gingon sa Ginoo sa bersikulo 5, don't bow down and worship idols. Ayaw pagyukbo og ayaw pagsimba sa mga idols, mga Diyos-Diyosan. Sa to pa ang bawal is Ginoo mga higala ug mga kaigsuonan mga idols. Unsa to mga idols? Silang Baal, Dagon, Astarot, Jupiter. Oh, nya do na patay laing basahon. Kining gamiton po nila kining naa sa Deuteronomio. No? Wa man nila masabtigo Deuteronomio kapitulo 8 bersikulo 9 nagkanayon dinhi. Sa Tagalog nga Biblia nag-ingon, huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosang imahin. Liman ka, unsa day ng imahin nga gidili is Ginoo? Diyos-Diyosan. Wala mo ingon ang Ginoo, huwag kang gagawa ng banal na larawan. Huwag kang gagawa ng larawan ng mga santos. Wala mo ingon ang Ginoo ana. Ang giingon si Ginoo, huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosang imahin na anumang nilalang nasa langit, nasa lupa at nasa tubig upang sambahin. Huwag mong silang yuyukuran. Ni ako si Yahweh na inyong Diyos ay mapinagbubughuin Diyos. Unsa day gibawal sa Ginoo? Imahin nga Diyos. Dili kay imahin sa mga santos. Karon duha man guni ka klase ang larawan. Larawan sa mga santos o larawan sa mga Diyos-Diyosan. Ang Ginoo wala man siya dili man tanan larawan iyang gibawal. No? Dili man tanan larawan iyang gibawal. Do na may larawan nga iyang do na may larawan nga wa niya ibawal. Motong larawan sa mga balaan sama sa kirubin. Mabasa na sa Exodo 25:18-22 nga ang Ginoo gyud mismo maoy nagsugo. Ang Ginoo gyud maoy nagsugo niya ang iyang gisugo si Moises nga Moises paghimo og duha ka linilok nga larawan sa kirubin. Klaro kayo. Napangutana, sayop ba ang Ginoo ato o sakto? Posible kay ang Ginoo masayop. Pag ingon sa Ginoo Moises paghimo og duha ka linilok nga larawan sa kirubin. Nya unsa man ang kirubin? Anghel man na. Nya unsay gingon sa Ginoo? Moises,
paghimo og duha ka linilok nga larawan kirubin. Nya unsa nang kirubin? Anghel. Unya, doon na paghilayang mabasa, Ezekiel 41:17-22. Ezekiel 41:17-22. Ang Ginoo, ang templo sa Ginoo, ang templo sa Ginoo gikulitan og mga linilok nga larawan. Liman ka ha, ang templo sa Ginoo, unsa nang templo? Simbahan. Ang templo o ang simbahan sa Ginoo napuno sa mga kinulit nga larawan. Templo sa Ginoo, busa ka ng templo nga way larawan, di na Ginoo, templo na siyawa. Kay ang templo sa Ginoo napuno sa mga kinulit nga larawan. Unsa man tong kinulit nga larawan? Sama sa kirubin, sama sa larawan sa naong sa tao. O, larawan sa naong sa tao. Apo di larawan sa tao. O larawan sa batanong leon. O doon na po mga larawan sa palmira. Naana mga higala. Unya asa man nagibutang didto nagibulos Ginoo. Ang templos Ginoo mga higala doon nagyoy larawan. Bisag hudon ug basa ang Henesis 2 pinadayag. Di gyud ta kabasa nga ang templos Ginoo way larawan. Mao na challenge nako sa mga laing reliyon. Basahi ko Genesis down to Revelation. Basahi ko litra por litra nga ang templos Ginoo way larawan. Kay kung dili mo kabasa niana, nagpasabot nga doon na gyud larawan ang templos Ginoo. Mao na mga kahigalaan. Unya ang Ginoo nagpahimo gyud og mga larawan. Larawan sa mga balaan. Mao ni ang punto ba. Mao nay punto nga gamito nako nga kanang mga teksto mao nay mga example nako ba. Nga dili gyud ay tanan larawan gidili sa Ginoo. Doon na gyud ay larawan nga gitugot sa Ginoo. O katong gitugot Ginoo mo tong mga larawan nga iyahang gibuhat. O ang katong mga larawan nga iyang gipangbuhat, gipangbutang dito sa templo. Ang ubang gipangbutang dito sa arkas kasabutan. Pero doon na bay larawan pod nga dili sa Ginoo. Doon na pod larawan sa mga idols o mga Diyos-Diyosan. Nya kinsa man na sila? O na sila Baal, Astaroth, Jupiter, Diana, Dagon, Bel ug Nebo. Mao nang mga larawan sa mga Diyos-Diyos nga gibawal sa Ginoo. Pero naa ba na sa simbahang Katoliko? Wala na oy. Gibuhat o gikulit ba na sa simbahang Katoliko? Wala na oy. Wa na gikulit, wa na gibuhat sa simbahang Katoliko. Kay dugay nako na dugay nako na Katoliko, Brother Warren. Dugay nako na Katoliko. Wa gyud ko kakita sa among simbahan nga doon na may larawan nga Diana, larawan nga Dagon, larawan nga Baal. Dugay nako na Katoliko. Wa gyud ko kakita larawan sa mga Diyos-Diyosan. Kanang larawan ni Maria, dili man na Diyos-Diyosan. Larawan man na ni Maria. Kanang larawan ni Senyor San Roque, di man na larawan sa Diyos-Diyos. Larawan na ni Senyor San Roque. Larawan na sa mga santos. Mao na mga kaigsuonan og mga kagalaan. Pero ang atong mga kaadba nga mga dili Katoliko, sila siguro'y nagbaton og Diyos-Diyos. Kaya ang ilang pag-ila sa larawan ni Maria, Diyos-Diyos man, ang kamo mo'y nagbaton og Diyos-Diyos, dili kami. Kaya ang pag-ila na mo anang mga larawan sa mga santos, larawan na sila sa mga santos. Larawan na sila sa mga balaang tao. Dili kay Diyos-Diyos na sila. O larawan na sa Diyos-Diyos, dili na mao. Kaya kung larawan pa na sa Diyos-Diyos, nganlan unta na namog Baal, nganlan unta na namog Dagon, nganlan unta na namog Diana, nganlan unta na namog Astaroth, Milcom, Camus, mo unta ingalan na mo. Kanindot og mga ngalan anang mga tawhana, San Roque, San Antonio, Saint Ezekiel, San Agustin, Santa Ana, Santa Monica, ka mga nindot og mga ngalan ana. Mao bitaw gingalan mo San Roque, San Antonio, San Agustin, San Isidro, San Roque. Wag yo miingon Dios Roque, Dios Tonio, Dios Maria. Wag yo miingon ana. Mao na mga kahigala, na mga kaigsunan. Wala na? Okay, so Wala na? so time na bro. Okay, salamat. So Okay, nauman na salamat. ang 10 minutos nga presentasyon sa unang barog ni Brother Madinas kung sa si IPD. So niata sa 10 minutos pod nga cross examination. Salamat kay bro sa imuhang presentasyon. So ang 10 minutos, so alang sa mga gustong mosulod ha, unya namo sulod human sa tuang diskusyon karon aron nga dunay gitawag og sangkuan ang atuang pagtuon nga makakat-on na matag usa dili lawgaw mga higala kay gisunan. So mao naman to baruganan sa CFD Roman Catholic. So alas 4:16 na, so 10 minutos, so mahumantaan ni mga alas 4 banda dito sa mga alas 4:20
Tres, no? So unang pangutana, Brother Badinas, andam na ba ka? Okay bro, unang tubag bro, unang tubag bro. Andam na bro, andam na bro. Sige, so matod pa nimo nga lahi ang larawan sa Dios ug lahi ang sa mga santos. Matod pa imo nang gilitok sa alas 4 city sa hapon. Matod pa nimo lahi ang larawan sa mga Dios, lahi pod ang larawan sa mga santos. Kini bang larawan sa Dios ug larawan sa mga santos? Pareha pa na sila nga dunay dagway dunay dagway nga sa kanina ang dunay dagway sa tao. Pareha ba or dili pareha? O tubag na po. Muta na bro. Muta na bro. Okay, ako pangutahan na bro, mao ni akong balikon ha. Napilit-pilit man imong tingog, napilit-pilit imong tingog. Sige. So sige akong balikon. Iniguman ako sa pangutana, akong i-close ang mic para dili mag-iko-iko. Sige. So akong balikon ang pangutana. Kabalo ni mo bro? Dungog ra bro, dungog ra bro, dungog ra bro, dungog ra. Sige. Matod pa nimo imong gisulti ni alas 4 city sa hapon. Lahi ang larawan sa Dios ug lahi ang larawan sa mga santos. Pangutana, kini bang larawan sa Dios ug larawan sa santos alang nimo? Pareha ba ni dagway sa tao, pareha o dili? Tubaga. Tubag bro, dili parehag dagway bro, no? Kamang nindot og mga dagway ning among larawan sa mga santos og dagway sa larawan sa mga Dios, di gyud pareha bro, kay ang larawan ng mga santos bro, pirtig yung mga ninduta bro. Pero kining mga larawan sa mga Dios bro, kung pakit-o lang tikag picture bro, pirtig yung mga batiag mga naong ana bro, ang uban bro mura pag dragon. Ha? Lahi gyud bro, lahi gyud. Di gyud parehag dagway. Pakit-on tikag picture sa larawan sa mga Dios bro, murag dragon og naong, ang uban pa mura pa og kanang mga mananap. Pero kining larawan namo sa mga santos bro, pirtig yung mga nindutag dagway bro, taas pa kay ilong. Muna di gyud pareha bro. Sunod pangutana bro. Okay, sumala sa Deuteronomio 4:16, dili magkulit og larawan aron nga dili mga daot, dagway sa babae ug lalaki. Dagway sa babae ug lalaki. So, mga Dios, kana sila, dili ka magkulit og larawan, dagway sa babae ug lalaki. Kana bang inyong larawan matud nimo dili pareha? Doon na ba mo'y larawan sa babae ug lalaki? Doon na o wala? Tubag. Aron dili pareha. Tubag. Tubag, wala mi larawan sa babae nga Dios bro. Wa mi larawan sa babae nga Dios. Naa sa mo bro, larawan sa mga santos, no? Una nga wala mi larawan sa babae nga Dios bro, no? Wala gyud mi larawan sa babae nga Dios. Ang naa sa mo larawan sa mga santos. Dunay babae, dunay mga lalaki, pero larawan as mga santos, dili na larawan sa mga Dios bro, Warin. Next question bro, Warin. Okay, next question. Matud pa nimo, doon na mo'y larawan sa babae ug lalaki. Nya miingon ka, dili mga santos. Katong mga larawan sa mga Dios. Dili na. Doon na ba sila mga Wait bro, wala ko miingon bro nga wala mi larawan sa dagway sa babae nga dili santos. Ang akong giingon nga do na mi larawan pero dili larawan na sa Dios. Lara santos. O mao nang akong giingon Brad Warin. Okay, akong balik ko na ang akong sulti nga miangkon ka nga doon na mo'y larawan sa dagway sa babae ug lalaki nya para nimo santos. Una ko ang kinini nga gisulti. So kay doon naman ka mo'y larawan dagway sa babae, dagway sa lalaki nya para nimo santos. O yun kay di ay nga pareha og dagway sa mga Dios nga dunay babae lalaki. Tubag. Dili ko uyom bro, kay nga naman lahi lagi na sila dagway. Kay kung itandi nimo ang dagway sa Dios bro, pirtig batiag naong ana bro. Pakit-on tikas picture ana bro sa larawan sa Dios bro og sa larawan sa mga santos. Tanawa gyud na itandi ko ng larawan sa mga santos og larawan sa mga Dios, lahi gyud kayo kalainan. Mas nindot gyud kayo ang larawan sa mga santos bro kaysa larawan sa mga Dios. Mo na bro, di gyud pareha bro. Sunod pangutana bro. Okay. Matud pa nimo
sa imong gisulti ka ganina dili tanang larawan gibawal sa Ginoo. Unya mitubag ka imo ning gisulti alas 4:11 sa hapon. Matod pa nimo dili tanang larawan gibawal sa Ginoo. Unya mitubag pug ka nga mao na ang kerubin. Pangutana, kay mao man ka ang kerubin. O yun ka nga dili ang larawan ni San Antonio de Padua, San Roque, Santa Monica, kamintubag mga kerubin. Sakto ba o sayo? Sakto gyud bro nga Ginoo naghimo og larawan bro sa kirubin. Sakto gyud bro ang Ginoo nagpahimo og larawan sa kirubin. Mao nay pagpro bro nga dili jud ay tanan larawan gidili. No kay nagpahimo man ang Ginoo og larawan sa kirubin. Mismo ikaw imo na nang gipamulong nga ang Ginoo nagpahimo og larawan sa kirubin. Oh, di ba? Ika na ginamulong nga ang Ginoo nagpahimo og larawan sa kirubin. Therefore dili jud ay tanan larawan gidili sa Ginoo. Oh, mao na Brother Warren sa imo tubag nako sa pangutana. Next question. Next question. Okay. Balikon ko ha, miingon ka ganina, dili tanang larawan gibawal sa Ginoo, nya ang imong tubag gani ang Ginoo nagpabuhat mag kerubin. So wala nimo gibutang didto nga mao nang naamo larawan ni Santa ni Santa nya kanang di Padua ni San Roque, ang imong tubag ito kerubin. So pangutana, mao kini. O yun kadi ay nga ang larawan nga gisugo sa Dios nga buhaton dili dagway sa tao, dagway sa anghel. Tubag. Tubag, uyon lagi ko lagi ana, doon ay larawan sa tao, doon na po'y larawan sa anghel. Kanang duha bro, uyunan na nako bro. Ang Ginoo nagpahimo og larawan sa kirubin, ika na gyud namulong ana no. Ang Ginoo nagpahimo og larawan sa kirubin, og nagpahimo pod siya og larawan sa tao. Mao to'y gibutang dito sa templo, kabantay ka ng Ezekiel 41, 17:22 nga ang dun dito sa templos Ginoo gikulitan og napuno og mga larawan sa kirubin. Og doon na po'y larawan sa naong sa tao na gyud di ay. Nya karon gibutang man niya sa templo. Di ba? Gibutang mo sa templo. Sa panaa gyud. Doon ay larawan sa anghel. Doon na po'y larawan sa naong sa tao. Doon na pagkani batan-ong leon. Anong pangutana, Brad Warren? Next question. Okay, sige. Next question na ko. Matod pa nimo alas 4:13 nga ang templo umano nga walay larawan iya sa yawa. Matod pa nimo alas 4:13 sa hapon, miingon ka nga ang templo nga walay larawan iya sa yawa kay imong gigamit ang Ezekiel 41. Pangutana, kadtong gisudlan ni Jesucristo nga sinaguga. Sinaguga ha? Kadtong sinaguga nga gisudlan ni Jesucristo, do na bay solo didto nga larawan o rebulto, do na o wala tubaga? Tubag ang Biblia ana hilom, wala mingog naa, wa pod miingon og wala. Hilom ang Biblia ana, silent ang Biblia ana. Muna ako silent pug ko ana. No, pag ingon diha, ang pangutanan nimo naabay larawan didto sa sinaguga, tubag nako silent ang Biblia ni ana. Wala mo ingod na larawan, wa pod miingon nga dunay larawan. Di ba? Silent. Pero doon na tayo mabasa sa Biblia nga ang templo sa Ginoo, dunay larawan sa kirubin, doon ay larawan sa anghel, doon ay larawan sa batan-ong leon, o busa ang templos Ginoo na agyoy larawan, busa ang templo nga way larawan di na templos Ginoo, templo na siyawa. Sunod pangutana. Okay, matod pa nimo silent ang Biblia. Okay. Kung ato i-research karon sa Israel, ay ilang sinaguga dito. Okay? Kay matod pa nimo ang walay templo, ang walay larawan sa templo iya sa yawa. Matod nimo kung ang templo man way larawag rebulto iya sa yawa. So kung atong i-research karon dito sa Israel nga ang sinaguga dito sa mga Hudyo mga Hudyo is walay rebulto larawan. But sabton ba nato nga si Kristo niya? Yes, nakay kuan? Nakoy object bro. Nakoy object. Sige bro. Mura man gayalo to ano nasa object. Ang akong object bro na templo man ang akong giingon. Ang templo sa Ginoo do na larawan. Dapat ang imong i-search templo sa Jerusalem. Dili kay sinaguga sa Jerusalem. Okay? Okay? Mao na. Sige bro. Sige, next na akong kanang question. Sige lang. Okay, salamat. Templo. Unya og wala gyoy larawan ang templo iya sa yawa alas 4:13. Sumala sa unang Korinto kapitulo 3 16 ug 17 nga ang atong lawas templo. Templo atong lawas ang atong lawas templo.
sa espiritu sa Dios. Unya nag-challenge ra ba ka nga mapildi lang ka kung naay mabasa nga ang templo walay larawan. Kini atong lawas, templo man ni mosulod ang espiritu sa Dios. Pangutana, sabton ba nato nga ang sulod tong lawas dunay rebulto? Tubag. Tubag, imuharag yun ang pagsabot. Kay ang akong gisgutan nga templo nga nay larawan kadto mang templo nga Ezekiel 41:17-18 dili man kanang templo nga naa ng Korinto 16 nga templo nga mao atong lawas dili man na mo'y akong gipasabot. Ang templo nga akong gipasabot nga dunay mga kinulit na rawan kadtong naa sa Ezekiel 41:17-22. Dili kanang sa unang Korinto 16 mao atong lawas. Oh, imuharag yun ang brother Warren. Next question. Okay bro, oras na bro. Nahuman na nga to ang 10 minutos nga. 6 minutes nalapas na gani ko sa pangutana. Sige lang, unya pohon po. Okay, dapit. Kanang pwede po ka mulapas unya sa kanang pangutana kaya nalapas na gamay. So salamat kayo brother Badinas sa unang barog o sa unang pagtubag sa mga pangutana. So mopresenta sa 10 minutos usab nga gitawag nato og ginani ang pagsupak o pagnigar sa gipabarog sa Romang Katolik. So ala sa gusto mangutana, pasensya na ha. Ato sa ning humanon higala ato ang discussion puli-puli lang ta para ang atong pagtuon doon na kita makatunan. Nya dili pud lawgaw, dili pud yagaw. So mao na nga magrespeto ay ta kanya man ta sa pagtuon aron ta makakatuon. Okay. So atong oras karon alas 4:28 na sa hapon. So na ko 10 minutos sumuin ko ani mga higala kigsunan na sa mga alas 4:37 ko masayop. Okay? Alas 4:28 naman. So niya matud pa ni Brother Badinas alas 4:07 sa hapon niingon siya nga lahi ang larawan sa Dios ug lahi ang larawan sa mga santos. Pero uyot siya nga ang gitawag nato mga dagway nila is pareha ra na tao. Kung ang dagway kung ang larawan sa mga Dios na tao sama ato yang ingon Diana uban pa nga mga pangalan nga mga Dios sa mga pagano. Nya kanay na larawag ribulto dili din na dagway sa tao. Di ba? So, pareha ra na mga higala kay gisuray pero yung palusot di pareha kay kuno ang ilang larawan kuno, gwapo kuno og ilong, gwapo kuno og niya kini datong ilong nga dili di ay tag-as. Halimbawa kung ilong lapad-lapad magini man ni kabadbadinas kay medyo taslasing ilong ay ko igna nga dili na po ni larawan sa kay matupas Ginoo Henesis 2 buhaton na to ang tao sama sa to ang larawan. So, ang larawan sa mga Diyos, pareha na sa larawan sa giingon ni Badinas nga umano santos. Gano man tao man. O niya, mabito na ang kutlo na ko ang 4:16 sa Deuteronomio. Ang mabasa diya mga higala kay gsunan mao kini. 4:16 sa Deuteronomio. Niya. Baka kayo'y mangagpakasama at kayo'y gumawa sa inyo ng isang larawang inaniuan nakawangis ng alinmang larawan nakahawig ng lalaki o babae. Lalaki o babae. Sa mga Diyos, sa mga pagano, doon nagilarawan sila nga babae ug lalaki. Sa Romang Katolik po nga malarawag rebulto na babae ug lalaki. Nga nagipahinganlan gina ni Brother Badinas. So yung palusot dili kuno pareha kay ang uban tagas gilong or usa pa na mga dagway sa mga naong diha. Tao ra magyapo na. Okay, sunod. So matud pa niya ang Dios umano gasugo nga magbuhat og kanang magbuhat og kerubin sugo na si Moses. Oh, gisugo man ka si Moses unya nag-apil-apil mo Romang Katolik. Ha? Pareha na ba nga kini ni ang katong templo sa Israel naman to. Unya kamo Romang Katolik, Israelita day mo. Okay, pasensya na dili ko gusto igsoon nga kanang masuko ba mo nang akong sabayan og kalipay kanitong kalipay bagay tambal mo kuna sa malas proverbio, tambal ang malipayong kasing-kasing, tambal na ha. So mo na nga now kisa may nagpakahudyo ani karon. Gamit niya ang Ezekiel niya, garipir nga to sa templo sa Israelita nga dunay mga kerubin.
Sa Israelita man na. Niasa man ang justice karon nga moingon mo nga kami mga Adventista tuntong napulo ka sugo nya sa mga Hudiyo nya nagpag-Hudiyo nya moingon nimo iya siyawa. Oh, biasa man hustisya na karon. Ha? So kanang iyang gibasa nga Kerubin sugo sa Dios ang ato kang Moses. Pero larawan sa anghel. Dai. Nya rumang Katolik na bay larawan sa anghel. Oy, ang ilang larawan dagway sa tao, babae ug lalaki, dunay mga kasaypanan. Para nang Pedro kalungsod. Unya ang iyang gibasa Kerubin, anghel man to. Dagway sa anghel man to. Kerubin gani. Therefore, dili pwede gamiton to nga iyang justify ilang larawag ribulto, di po ba? Ikaduha, kanang sa punto pag mahigala kay sunan, ang maong duha ka kerubin diha sa numero 7:89 kuno ako masayop, makikistorya ang Dios in the midst of kerubim. Sa tunga-tunga sa kerubim, ang Dios maistorya. So ngano man katong maong nga gipabuhat sa Dios kang Moses, nagulagway ito siyang presensya, the presence of God. Unya kanang inyong larawag ribulto, kanang Pedro kalungsod, kang Maria, or kinsa pa nang inyong gipanghingalan ana nga mga tao sa Biblia, masulti day na. Para atong ingnon nga mao na ang gingon sa Ginoo. O dili ay. Di na mosulti, gawas lang ko si Badinas Baduare na ako'y gugunitan ring Santo Niño. Mosulti niya, paminawan niya. Gawas lang ana. Kay makatabla ka. Baduare na ako'y larawan rin ni Santo Niño di Padua o kisa pa na mga kuan-kuan diha. Musulti gini Baduare rin. Makatabla ka na kay ang kerubim, in the midst of kerubim, mo istorya ang Dios. Naghulagway ito, nagrepresentar to sa presence of God. Klaro? Ha? Karon. Nandala to nanalay 4 minutos mga higala ang nabilin sa tuang sa ato presentasyon. Karon, kadtong templo igsuon nga gisgutan sa Ezekiel nga aduna pay gitawag mga larawan sa kerubin o sa padiha. Naibalo ba mo nga sa kamatayon ni Kristo dunay nahitabo nga paggisi di sa templo? Kato nagisi ang gitawag ato og tabil? O kato nagpasabot kato nga nahuman ang gitawag nato og buluhaton diha sa templo, sanktuaryo. Nga niya nang panahon na wala na halad-halad nga mananap nga sunugon. Mabitaw na sa bagong tugon ang templo di ang ato ng lawas. O ng Korinto 3:16-17. Ingon siya badwa rin. Ang akong topic ato mang maba nag-challenge pa naman ka abin ako og imotong ikaw namon challenge nga mapildi lang ka kung may mabasa nya ang ato di ang lawas templo mosulod ang espiritu sa Dios. Ay ko ingna nga atong lawas sulod na ribulto ani nga kahoy. Na ribulto nga bato ani. So ang atong lawas ikaw mismo sa imong kagalingon badi-badinas, ang imo ang sulod sa imong lawas wala na ribulto nga kahoy. Oy, therefore na ay templo nga walay larawan o ribulto. Ikaw mismo ang ebidensya ana ano man buhi man kakaron. Ha? Mubuto ba itong lawas mahigala kay gisuonan kung atong sulag ribulto ato ang tiyan. Ha? O na mga higala kay gisunan ang punto nako sa ato ang pagsupak ni ining iyahang gipabarog. O niya iya siyawa o man ulay larawag ribulto. Karon ako sang gipangutana kay dinhi man ngono to may baluan ang kredibilidad or ang credibility sa panahon sa cross-examination kung eksakto ba ang iyang deliberasyon ang mga bersikulong gigamit. Karon tungod ba kay ang halimbawa si Kristo miadto og sinaguga. Ingon siya Badwari ako topic templo man. Timan diha sa Mateo si Kristo miingon sa diha nga kadakop na siya. Matag adlaw anaa ako sa sinaguga o templo apan wa akong dakpa. So kanang templo sa Old Testament mao na ang sanktuaryo. Nga naa diha ang gibuhaton sa mga Israelita. Ha? Pero sa bagong tugon igsuon sinaguga wala narawag ribulto dito sa sinaguga. Alas 4:36 so nalalay gitawag nato
og duha ka minutos na lang una mahuman nato ang 10 minutos. Ha? So mo ning niining kahaponon mga higala kay gisuunan. Ang ato ang higalang sa Badinas naibalo siya nga ang ilahang larawag rebulto dili gini mao ang gitawag nato nga gitugot sa Ginoo. Bawal na dili gitugot ha, wala gitugot na. Mga naman mismo siya akong testigo nga ang kinini ang gisugo sa Dios si Moses. Unya ang maong pagsugo tungod dunay purpose ang Ginoo. O sa 16 ko sa proverbio ang tanang butang dunay purpose na katuyuan. So katong mga katong kerubin diya sa Ark of Covenant nga nagpatong. Naghulagway to sa presensya sa Dios gani musulti pagani ang Dios in the midst of cherubim. Ngayon larawan di man na istorya. Mabitaw ng Salmo 115 3 to 8 na itiil di kalakaw na baba di ka istorya na ilong di kasimhot na ay dalunggan di kadungog larawan rebulto Dios ta siya. Ha? Mao na igala so sa mga bersikulo igso ngayong gigamit klaro kayo nga wala niya napabarog iyahang gipamatud-an pero magpaabot ta higala sa cross examination oras na gyud. Okay, napupos na alas 4:38 na. So nahuman na atong 10 minutos atong unang barog sa affirmative o sa negative. So medyo kami lang duha higala igsoon. So maminaw na ta sa pangutana atong ihatag sa atong amigo nga sa Barbadinas sulod sa 10 minutos. Go ahead, bro. Okay, salamat Brad Warren. Unang pangutana bro, imong gigamit ni bro kining Deuteronomio 4:16, no? Ang akong pangutana bro, kini nga larawan bro nga gibawal sa Ginoo, mao ba ning larawan sa mga Dios bro? O dili? Tubag. Yes, mauna ang gibawal sa mga Diyos, pero mao po na ang nasa yung simbahan kay dagway sa babae ug lalaki man. Naman na sa Deuteronomio 4:16, dagway sa babae ug lalaki. Apil na ang mga Diyos ana, apil na po ng inyong larawan kay dagway man na sa babae ug lalaki ang inyong larawan gani yung pagdiskutan ang mga ngalan, dili man na hayop inyong larawan. O tubag. Next question. So ano pangutana? Kay imo namang giangkon nga larawan sa mga Dios ang gipasabot sa Ginoo dinhi. Ang akong pangutana mao ni bro, duna ka ba mabasa sa Deuteronomio 4 nga nag-ingon ang Ginoo nga ayaw paghimog larawan sa santos? Duna ka ba mabasa ni ana litra por litra ni ingon ang Ginoo ayaw paghimog larawan sa mga santos? Duna o wala? Yes or no? Okay. Akong tubag, ako nang gitubag sa akong unang tubag ganina. Imo lang giputol. Ang akong tubag ganina bahin sa mga Diyos ang pasabot ana nga larawan sa babae lalaki. Wait lang. Ay putla ako tubag ganina. Wala ko miingon nga specific lang sa mga Diyos nga larawan mga lalaki. Gitubag po na ko na apil lang inyong simbahan kay inyong larawan sa simbahan do na may dagway sa babae ug lalaki. So naa diha nga apil lang gidili. Oh, next question. Balik pangutana bro, balik. Nga pangutana bro, mao ni sa Deuteronomio 4:16. Kay imo namang giangkon larawan ni mga Dios gipasabot. Ang akong pangutana mao ni duna patay mabasa sa Deuteronomio 4:16 litra niingon gid ang Ginoo ayaw paghimo larawan sa mga santos. Duna o wala? Tubag, doon na lagi tayo mabasa ug ako na lang gibasa ganina ako masagbalik ha, wait lang. Kay nag-challenge kay kinangutana man doon mabasa so kung masagbalik ha. 4:16 sa Deuteronomio. Baka kayo'y mangagpakasama at kayo'y gumagawa sa inyo ng isang larawang inaniwan. Nakawangis ng alinmang larawan, nakahawig ng lalaki o babae. Kaya nga dinhi gibawal gyud ang larawan sa dagway sa babae o lalaki. Dili lang sa mga Diyos-Diyosan, apil na ng larawan o ribulto nga nasyon siya, kay dili man na hayop, dili man na mananap ang inyong larawan o ribulto, dagway man na sama sa babae o lalaki. Oh, next question. Next question bro, kay imo mang gibasa ron diha, naa ba kay nadungog nga nag-ingon ang Ginoo ayaw paghimog larawan santos? Naa ba kay nadungog diha sa imong gibasa? Naa wala. Ningon ang Ginoo ayaw paghimog santos? Naa wala. Tubag.
walay nabutang dinhi nga ayaw paghimog santos. Pero ang Okay, nabutang dinhi, ang nabutang dinhi ang magbuhat og mga larawan sama sa dagway sa babae ug lalaki mga pakasama mga daot. Ang inyong mga laraw ug ribulto dili na dagway sa hayop, matud pa nimo gwapo og dagway sa to pa tao gyud babae ug lalaki. Therefore, mao na ang gidili nga nga larawan o ribulto apil na sa gidili nga larawan og ribulto dagway sa babae ug lalaki. Next question. Sunod pangutana. Premise ni bro ha, sa Deuteronomio 5:8, premise niya, nag-ingon din huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosang imahin na anumang nilalang nga nasa langit na sa lupa. Ang akong pangutana bro, unsa may gibawal sa Ginoo? Sumala din sa mabasa ha, huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosang imahin o huwag kang gagawa ng larawang banal. Tubag. Rihara na akong tubag ana. Kana si mong gibasa. Mabasa, Huwag kang gagawa. Wait lang. Naa si mong gibasa. Huwag kang gagawa. Tapos ang iyong larawan imong ilikay ana. O dili oy. Ikaw mismo ang nagbasa. Ug ang inyong mga simbahan adunay larawag ribulto. Testigo nako na nga wala mo mosunod anang pulong huwag gagawa. Ikaw na mismo aming basa ana nga huwag gagawa tapos nagawa gid mo, nagbuhat gid mo. Next question. Balik pangutana ha. Sa Deuteronomio 5:8, ha? Sumala din sa akong basahon ha. Huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosang imahin na anumang nilalang na langit ang nasa yuta. Ang pangutana mao ni. Sumala din sa akong gibasa. Unsa may gibawal sa Ginoo? Huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosang imahin o huwag kang gagawa ng larawang banal. Tubag. Okay. Walay mabasa dihang banal. Bosa ayaw dagdagin ng imuhang gibasa. Kaya walay mabasa dihang banal. Ang mabasa diha, huwag kang gagawa. E nganong naggawa man mo? Ang inyong simbahan, ang larawag ribulto nga dili ikaw mismo nagbasa nga dili ka magbuhat og larawan or mga Diyos-Diyosan. So either asa anang duha, malarawan man or madiyos-diyosan man, huwag kang gagawa. Ikaw mismo nagbasa, pero ikaw ang nagbasa, minsupa ka sa imong gibasa nga naman. Do na mo'y gigama nga larawag ribulto. Next question. Next question. Matod pa nimo, dunay mabasa nga huwag kang gagawa. Pangutana, unsa may gipasabot Ginoo nga huwag kang gagawa? Mahimo bang imong litukon? Huwag kang gagawang imahing Diyos-Diyosan o huwag kang gagawa ng banal na larawan? Tubag. Ako na lang gitubag, wala lagi mabasang banal diha. Unsa Wala lagi mabasang banal diha. mabasa di mo? Wait lang ha. Sige, atong basahon na. Walay mabasa diri nga banal. Ang mabasa diri, huwag kang gagawa Okay, salamat. ng Okay, larawan o Diyos-Diyosan. Ayaw i-insert ng banal kaya wala na nabutang diri sa Deuteronomio o Exodo. Either asa ng duha, larawan man o Diyos-Diyosan, huwag kang gagawa. Ikaw mismo nagbasa, pero wa kakasabot si mong gibasa kay ang imong gipasakupan naggawa man, nagbuhat maglarawan, naigagmay, napoy dagko, busa, ikaw nagbasa, supa kasi mong gibasa. O next question. Sunod pangutana. Kay giingon man din nga matod pa nimo walay mabasa diri nga huwag kang gagawa ng banal na larawan. So muuyon ka nga dili din ni applicable sa larawan sa mga santos. Tubag. Muuyon day karon nga dili ni applicable sa larawan sa santos. Kay wa may mabasa diri. Tubag. Tubag. Dili po ko mooyon nga kinini ang dili na applicable kanang dili po ko mooyon ana imong pangutana. Tungod kay ang gibawal diha ang larawan man o mga Diyos-Diyosan nya walay mabasa diyang banal. Ikaduha, kanang imuhang larawag ribulto dili banal sa Biblia. Ang nagdeklara ng banal o santos ang inyo ra mga kadagkuan. So ayaw i-insert diha ang wala gibutang sa Ginoo. So misamo tinuon nga mindoble inyong sala ana. Nagbuhat mog larawan bisan gisugo sa Ginoo nga ayaw pagbuhat og larawan. Babae man, dagway sa babae o dagway sa laki. Nya ikaduha, wala pag i-record sa Biblia nga ang inyong larawan sama ni Pedro Calungsod, San Roque, wala lagi deklara sa Biblia nga balaan, pero kamura ang deklara ana. So ayaw na i-insert ang pulong balaan kay wala sa Biblia na ang inyong larawag ribulto. Next question. Next question bro. Salamat.
Sa Ezekiel 41:17-22, Brother Warren, ang akong pangutana nimo mauni. Diha sa Ezekiel 41:17-22, ang templo sa Ginoo dunay larawan o walay larawan? Sumala diha sa Ezekiel 41, doon na o wala? Tubag. Nakamute ka bro, nakamute ka bro. Bro, nakamute ka. Nakamute ka. Okay, sige, sige. Sige bro, tubag bro, tubag. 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 Sa panahon sa Israelita, doon na tungod kay kana nga templo, naana sa mga naana sa Israel, tapos ang mga larawan yang kerubin naghulagway na sa presensya sa Dios, sumala sa Numeros 7:89 nga gani sa tunga-tunga sa kerubin mo istorya gani ang Dios. Apan ang inyong simbahan dunay larawan umano apan dili mo istorya. Sunod, dili pagid na sa gitawag nato og sa Israel nagpaka-Hudyo pagid mo. Pinadayag 3:9. Oh, yes, yawa. Next question. Next question. Kay imo namang giangkon bro nga ang laraw ang Ginoo dunay larawan. Imo namang giangkon karon ang pangutana mao kini. So aminado ka na ron nga diha di sa Ezekiel 41:17-22, aminado na karon nga ang templo di ay Ginoo duna gyud di ay larawan. Aminado ka ana o dili ka aminado? Okay, tubag. Aminado lagi ko ng Ezekiel 41. Pero ang Biblia dili lamang usa ka bersikulo. Pag-abot nato sa bag-ong tugon, kanang imong yung templo or sanctuaryo nga naa sa Israel nga naay mga kerubin, larawang sa kerubin nga nagulagway sa presensya sa Dios. Unya akong gitubag nga sa tunga-tunga sa kerubin mo istorya ang Dios diha. Sa panahon sa kamatayon ni Kristo, kana nga gitawag nato og buluhaton sa sanctuaryo kon templo, gitapos na. Therefore, sa atong kadlawan karon wala na sanctuaryo nga magdaladala pa og mananap aron ihawon. Unya sa atong kadlawan karon dapat wala na gitawag nato og templo nga naapay mga kerubin nga naman gitapos naman na unya ang atong lawas karon templo man sa espiritu sa Dios. Therefore katong yutan-ong sanctuaryo o yutan-on nga gitawag nato og templo kaniadto na sa Israel, but sa panahon ni Kristo atong lawas templo na sa espiritu sa Dios. Therefore ang espiritu sa Dios mao na ang mudiktar mugiya nato kung kaniadto ang templo naay kanang kerubin tapos mistorya ang Dios. Apan sa panahon ni Kristo atong lawas templo sa Dios ug ang balang espiritu mao na ang musulti nato mugiya nato. Therefore dili na aplikado sa atong kaadlawan karon. Next question. Next question bro. Diri sa New Testament bro sa panahon ni Kristo, asa man mabasa litra por litra bro nga ang templo nga dunay larawan gitapos Ginoo? Asa man na mabasa litra por litra nga ang templo sa Ginoo gitapos na niya sa New Testament? Asa man na mabasa? Tabag. Nakamute ka bro, nakamute ka bro. Bro, nakamute ka. Okay, sige. Salamat kayo. Akong gitulo nga akong gituyog mute aron nga dili mag-iko-iko ang kuan. So diya sa bagong tugon diya sa Mateo 27 nga sa diya namatay si Kristo, pagkamatay niya nagisi ang tabil sa templo. Og kadto naghulagway to sa pagkatapos sa buluhaton sa templo kon sanctuaryo. Kay miabot man si Kristo, miabot man ang gianinuhan atong mga anaa sulod sa sanctuaryo nga mga gitawag nato na dito ang sibil agatong pito ka kandila o sa patong mga altar. So pag-abot ni Kristo nagisi ang tabil. Di modo kato nga gimbuhaton is natapos na. Hinungdan nga ang unang Korinto 3:16-17 ang atong lawas templo sa espiritu sa Dios. Kung si Moses kaniadto giingna sa Ginoo nga magbuhat og sanctuaryo kanang Moses kay mo ipon ko ninyo. Pero sa panahon ni Kristo atong lawas templo na sa espiritu sa Dios. Therefore wala nagrebulto ngano man atong lawas or atong kaugalingon di pwede butangan og rebulto to ang lawas mubuto biya ni. So mao na ang ebidensya nga gitapos na ang gitawag nato og templo kung sanctuaryo gimbuhaton sa sanctuaryo kung templo sa panahon ni Kristo. O next question.
Next question bro, next question. Ang akong pangutana wa pa gyud nimo matubag. Ang akong pangutana asang bersikulo sa Biblia litra por litra nya kadtong templos Ginoo nga dunay kirubin gitapos na ni Kristo. Asa na litra por litra babasa nimo? Nga nag-ingon nga ang templo sa Ginoo nga dunay larawan gitapos na. Asa na mabasa litra por litra? Tubag bro, asa na mabasa? Oh, tubag. Ganina ra kung tinubag bro. Although nakay side comments, sige lang. Pero ako na nang gitubag. Sumala sa Mateo 27 sa versikulo, kung masugod ka diri sa versikulo kinini ang 48, 49, 50, 51 at narito ang tabing ng templo'y nahapak na nagkadalawa buhat sa itaas hanggang sa ibaba at nayanig ang lupa at nangabaak ang mga bato. So ang templo'y nagisi. Nagisihan ang templo. Therefore, kining kamatayon ni Kristo mao ni ang ebidensya nga natapos na ang sanktuaryong buluhato, yutanong sanktuaryo. Ug katong mga balaod didto sa sanktuaryo magdala og mga hayop, natapos na naman. Miabot naman naman ta sa tawag dispensation of Christ naman ta. Miabot naman ang gianinuhan nga mo si Kristo. Therefore, ang templo nato karon, ang templo karon sa panahon ni Kristo, ang atong lawas na templo sa Espiritu sa Dios. Unang Korinto 3:16, 17. Basahon ta ha. Matud pa diri. Hindi ba ninyo manalalaman na kayo templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa inyo? Kung gibain ang sinumang templo ng Diyos, siya ay gigiba ng Diyos. Sapagkat ang templo ng Diyos ay banal, na ang templong ito ay kayo. O, muna ebidensya nako. O, next question. Next question bro. Anti ka diha bro. Anti ka diha. Diri sa Exodo 20 bro. Bro, Kapitulo 4. Okay bro, oras na bro. Sa nahuman na nga to ang nalapos na gani gamay. Pero sige lang, ako rin pasagdahan. So, 10 minutos sa mga tuwang sabot nga cross-examination. So, akong ibalik nimo niya sa mga naglantaw sa tuwang live streaming karon ay mo kabalaka unya siguro dapit ato ning paningkamutan kay na kay programa sa radyo pod unya. So, maningkamutan nga makapasulod ta mga pipila ka mga pangutana. Apa ato sa ning higalang human na to ang discussion karon. Ato ibalik ang ikaduhang barog ni Brother Badinas, 10 minutos. Brother Badinas, go ahead. Okay bro, nya na pa ba ni cross examine bro? Wala na. Napa bro, kasi kan barog ba nimo bro? So napa ni? Okay. Okay, salamat bro Warren, salamat. Nya mga igsuon og mga kahigalaan, no, nga klaro kay mga igsuon, no, nga ang atong kaatbang nga si Brad Warren ni angko nagyuday siya mga higala, no? Ni angko nagyuday siya nga uyon jud siya nga ang templo sa Ginoo diha sa Ezekiel 41, 17:22, duna gyud ay mga larawan sa kerubin o larawan sa naong sa tao. Iyan na nagiuyunan mga igsuon. Sa to pa ang atong katbang mga higala hapit na gyud ni magliko siya. Kay niuyo naman siya nga ang templo sa Ginoo duna na gyud ay larawan sa kerubin. Karon ako siyang gipangutana dinhi sa Deuteronomio nga iyang gigamit nga ang Ginoo nagbawal nga ayaw paghimo og imahen. Iyan na gyud giangkon mga higala nga kadto di ay larawan nga gibawal sa Ginoo itong larawan sa mga Diyos-Diyosan. Kay ako amang gyutong gibasa, di ba? Huwag kang gagawa ng larawang Diyos-Diyosan. Imaheng Diyos-Diyosan. Matod pa ni Brad Warren nga ang mabasa bro nga ayaw paghimo og larawan sa Dios-Dios. Di ba? Nya ingon pa siya nga ayaw lang butangi diha bro, ayaw ipuno diha ang larawan sa mga santos. So niangko na si Brad Warren nga wa gyud ay labot ang mga larawan sa mga santos diha sa Deuteronomio 4:16. Kaya ni ana man siya nga ayaw ipuno diha bro ang larawan sa mga santos kay wa man na hisguti diha. Mismo siya manghigala, siya akong gamiton nga buhing testigo, buhing testigo mga higala nga siya mismo si Brad Warren miangko na nga wa gyud ay maapil diha ang larawan sa mga santos diha sa Deuteronomio 4:17. Deuteronomio 4:16-17 mga kahigalaan. Mao na mga kaigsuonan ug mga kahigalaan nga akong gipamatud-an sukad pagyud pagalina
nga ang larawan nga gibawal sa Ginoo mauto ang larawan sa mga idols. Sabi ni Saya pa, mga Diyos-Diyosan, mga Diyos-Diyosan. Nya kinsa man tong mga Diyos-Diyosan, mauto silang Baal, Dagon, Jupiter, Diana, Camus, uban pa mga kahigalaan. Mauto'y gibawal sa Ginoo. O niya, doon na po'y gitugot ang Ginoo og larawan. Doon na po'y mga larawan nga gitugot sa Ginoo mga higala ug maunay giuyunan ni Brad Warren Basiril mga higala. Nga ni uyon gud siya nga ang templo sa Ginoo, doon ay larawan. Doon ay larawan sa kirubin, doon ay larawan sa batanong leon, doon ay larawan sa naong sa tao mga kaigalaan. Mao nay pagpamatuod nga dili day tanan larawan gidili sa Ginoo mga igsoon. No, dili day tanan larawan gidili sa Ginoo. Doon na gyud ay larawan nga gitugot sa Ginoo mga kaigalaan. Ug mao na nay giuyunan ni Brad Warren Basiril mga higala. Kining among live mga higala, ma-replay man ni nato. Basta dili lang i-delete ni Brad Warren, basta dili lang i-delete, i-replay ni. Mao na mga kaigsuonan. Mao na mga kaigalaan, unya unsa pa? Ang Ginoo nagpahimo og mga larawan sa kirubin. Exodo 25:18-22 nag-ingon ang Ginoo, Moises, paghimo og duha ka lilok nga larawan. Larawan sa kirubin, kinahanglan ang ilang pako magtagbo og ako makikita, makigistorya taliwala niining duha ka larawan sa kirubin. See? Kita niyo? Nga dili day tanang larawan gidili sa Ginoo. Doon na day larawan nga gitugot sa Ginoo mga higala mo nang larawan sa kirubin mga higala. Dili lang ang larawan, doon na po'y larawan sa naong sa tao. So na po di ay larawan sa tao mga higala. Naana mabasa sa Ezekiel 41:17 mga kahigalaan. Busa katong mga teksto nga gipanggamit ni Brad Warren Basiril nga nag-ingon ang Ginoo ayaw paghimo og linilok nga larawan nga inyong pagayukbuan og inyong pagasimbahon, dili to applicable sa mga larawan sa mga balaan. Di applicable kadto sa mga larawan sa mga Diyos-Diyosan mga higala. Sumala na sa akong gibasa og sumala na sa pag-angkon ni Brad Warren. Giangkon ka na kuan nga gidilis Ginoo, way labot ang larawan sa mga santo, dili larawan na sa mga Diyos-Diyosan. Sumala diha sa akong gibasa mga higalaan. Giangkon na ni Brad Warren mga higalaan. Niya yung mga kahigalaan. Ha? Ako na nang gibasan nga ang Ginoo nagbawal og larawan sa mga Diyos-Diyosan. Wow, ayaw mo paghimo og larawan sa mga santos. Wa ingon ang Ginoo niya na ato kining baliko basa mga kaigalaan. Alang-alang sa mga viewers karon nga naglantaw mga higala. Ato kining balikod og basa. Niya atong basahon mga igsuon ang pahayag sa balaang kasulatan sa Deuteronomio kapitulo 5 bersikulo 8 ngadto 9. Balikon ko pagdiktar mga kahigalaan, Deuteronomio 5 bersikulo 8 tudling 9. Matod pa sa Ginoo, dinhi nato basahon sa Bibliyang Tagalog, huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosang imahin. Klaro kay mga kahigalaan nga ang gibawal sa Ginoo, Diyos-Diyosang imahin. Wa day mo ingon ang Ginoo nga ayaw paghimo og larawan sa mga wala mo ingon ang Ginoo mga higala. Ang giingon sa Ginoo ayaw og dili ka magbuhat og Diyos-Diyosang imahin na anumang nilalang nga nasa langit, nasa lupa o nasa tubig o pangsambahin. Huwag mo silang yuyukuran ni sambahin sapagkat ako si Yahweh na iyong Diyos ay mapanibubuing Diyos. Ang kasalanan ng mga magulang ay sinisingil ko sa kanilang mga anak hanggang sa ikatlo at ika-4 na sanlahi. Klaro kay mga kaigalaan? No? Nga ang gibawal ay si Ginoo, huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosang imahin. Huwag yun mo ingon ang Ginoo diri, huwag kang gagawa ng banal na larawan. Wala mo ingon ang Ginoo. Wa mo ingon ang Ginoo nga ayaw paghimo og larawan sa mga santos ha. Wala mo ingon ang Ginoo. Unsa di giingon sa Ginoo? Huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosang imahin. Diyos-Diyosan ang gibawal sa Ginoo mga kahigalaan. Mao nay but pasabot dira sa Exodo kapitulo 20. Atong basahon mga higala sa Bible dire, Biblia. Exodo kapitulo 20 sa in English nga Biblia. Niya atong basahon mga kaigalaan og mga suki nga tigpaminaw niining tulumanon ni Brad Warren. Unsa may gibawal sa Ginoo niini mga kaigalaan
Atong basahon din sa Biblia nga English. Nag-ingon din nag-ingon diri sa Exodus chapter 20 verse 3 to 5. Niya ang pahayag sa balaang kasulatan. Do not worship any god except me. Do not make idols that look like anything in the sky or on earth or in the ocean under the earth. Don't bow down and worship idols. I am the Lord your God, mga kahigala. Klaro mga igsuon, hayag pa sa utong tutok, tinaw pa sa tiral, tinaw pa sa tubig butong, nga ang gibawal is Ginoo, do not make idols, mga kahigalaan. Ang gibawal is Ginoo, nga dili ka maghimo og Diyos-Diyosan, mga higala. Diyos-Diyosan ang gibawal, mga igsuon. Dili porkit larawan, dili porkit larawan gibawal lang gyud Ginoo, dunay larawan nga gibawal, dunay po larawan nga gitugot, mga kahigalaan. Kay balikon ko mga kahigala ag mga kaigsunan nga duha day ka klase ang larawan. Kining larawan nabahin dinhi siya sa duha ka klase. Unang larawan nagpasabot og mga Diyos-Diyosan. Okay, mao toy gibasa ni Brad Warren katong nga teksto nga iyang gipangbasa, Deuteronomio 4:16, Exodo kapitulo 23 ngadto sa 5, kanang mga teksto nga gamiton sa mga laing reliyon about sa larawan, referido kana sa larawan sa mga idols, larawan na sa mga Diyos-Diyosan. Niya gibuhat ba nas Katoliko? Wala na buhatas Katoliko. Wala mi magbuhat og larawan sa Dios-Dios. Wala mi magbuhat og larawan sa babay nga Dios-Dios. Wala, mga kaigalaan. Oh? Pag-ingon sa Ginoo nga dili ka magbuhat og larawan, kamong mga Katoliko nagbuhat ba mo? Wala mi magbuhat og larawan sa Dios-Dios. Oy, kay ang gibawal sa Ginoo na larawan sa Dios-Dios, dili larawan sa mga santos. Ana ra na ka sa yearn. Ana ra na ka sa yearn og masabtans mga kahigalaan og mga kaigsuonan, mga kaigsuonan. Mga kahigalaan og mga kaigsuonan nga hinaot nga masabtan kini sa atong kaatbang nga dili day tanan larawan gidili sa Ginoo. Tunay larawan nga gitugot sa Ginoo. Ug unsa man tong mga larawan nga gidili sa Ginoo, mauto ang larawan sa mga balaan. Larawan sa tanawong sa tao. Larawan sa batan-ong leon. Duna pa gani larawan sa bitin, mga kahigalaan. Wala man gani gibawal sa Ginoo ang larawan sa bitin. Unsa pa ka ang larawan ni Santa Maria? Unsa pa ka ang larawan sa mga santos balaan? Tingalig mangutana ni akong katbang, duna ba'y mabasa nga maghimo tag larawan ni Maria? Dili na mistil basahon pa litra por litra. Dili na mistil basahon pa litra por litra. Klaro naman kay na sa Biblia nga ang Ginoo wala magdili og pagbuhat og larawan sa mga balaan. Apil na mga kaigalaan, no? Apil na mga kaigalaan. Dili na mistil may specific pa diha litra por litra verbatim nga larawan ni Maria, nag-ingon Ginoo pagbuhat og larawan ni Maria. Dili na mistil basahon pa verbatim. Kay klaro na kay na nga ang Ginoo wa gyud magbawal og pagbuhat og larawan. Kay mismo ang Ginoo nagpabuhat og larawan. Pangutana, sakto ba ang Ginoo ni o nasayo ang Ginoo sa pagpabuhat og larawan? Muna mga kaigsuonan og mga kahigalan, mao gyud ni ang pamalandungin ninyo mga igsuon. Ayaw gyud mo pagpiyong sa iyong mata kung dili ninyo masabtan ang kining naa sa Exodo kapitulo 20. Ang inyo kung basahon ang Exodo kapitulo 20 ra 3 ngadto 5, wa ninyo basaha ang Exodo 25 18 22 nga ang Ginoo nagpahimo po diay sa larawan. Nya karon inyo ba din ang harang kamunggay kay porkit larawan harusunan niyo mura kamunggay, mura mo ga haros og kamunggay, utan kamunggay, mura mo ga haros. Ayaw anak mga kaigalaan. Kay dili tanang larawan gibawal sa Ginoo. Kay kung tanan pa yung larawan gibawal sa Ginoo, dili na unta to ang Ginoo magpahimo larawan. Dili sa larawan. Wala na. Okay, salamat bro. Salamat bro. Okay, so naghatag na ko og signal nga 2 minutos na lang, so nahumana ang second stand ikaduhang barug sa Roman Catholic nga si Brother Badina sa FD, no? Roman Catholic Church kung Catholic Faith Defender. Bueno, at oras sigara alas 5:06 na, so na 10 minutos nga cross examination. So andam ni si Brother Badinas. Unang punto sa pangutana, Brother Badinas. Unang tubag bro. Okay. Katong imong giingon kaganina nga kinini ang
mga Diyos-Diyos, okay? Mga Diyos-Diyos, larawan Diyos-Diyos, bala sa Exodo 20, Deuteronomio, o katong imong gihinganlan. Pangutana, nagluhod ba sila, sa larawan nga Diyos-Diyos? Nagluhod sila o wala? Tubag. Tubag, nagluhod sila brother sa larawan sa mga Diyos-Diyos. Mao na mabasa diri sa balaang kasulatan, no? Ang katawhan sa Israel nagluhod atubangan sa mga Diyos-Diyos. Pero ang Katoliko nagluhod ba atubangan sa mga Diyos-Diyos? Wala. Ang among giludhan ug ang among giatubang dili larawan sa Diyos-Diyos kundi larawan sa mga santos. Ug duna kanay kadakong kalahian dili kay kini among pagluhod nagluhod mi atubangan sa larawan sa mga santos ug dili larawan sa mga Diyos. Next question. Next question. Okay, ikaw ako ang testigo kay imong gisulti karon dili pa lang ugas sa imong babang laway nga miingon ka karon nga nagluhod gid mo sa larawan. Okay. Katong gihimo nga pagluhod sa mga pagano ngadto sila mga Diyos-Diyos. Nagluhod sila. Nya ikaw po miingon ka karon nga nagluhod po mo sa larawan. Sakto ba o sayop? Tubag. Tubag. Sakto gyud. Nga nagluhod mi atubangan sa larawan sa mga balaan. Sama ni Moises, sama ni Huswi. Si Huswi miluhod pagani. Atubangan sa arkas kasabutan nga dunay larawan. Nya sayo pagapon si Huswi? Oo. Dili ingon na usab ang Katoliko nga miluhod atubangan sa balaan nga larawan sa mga santos. Sama sa gibuhat ni Huswi nga mihapa atubangan sa arkas kasabutan nga larawan sa balaan. Next question. Okay, next question. Ang mga Diyos-Diyos, ang mga pagano galuhod sa mga Diyos-Diyos. Kamo pod galuhod sa larawan. Ang mga pagano ba gasimba ba silahang mga Diyos-Diyos nga larawan? Gasimba o wala? Atubag, ang mga pagano nagsimba sa ilang Diyos nga larawan. Nagsimba sila sa mga Diyos. Pero ang mga Katoliko, wala mo simba og Diyos. Kundi ang gisimba sa Katoliko, mga larawan sa balaan. Dako kayo kalainan ang larawan sa Diyos ug larawan sa balaan. Ang gisimba sa Katoliko dili Diyos, kundi larawan sa balaan. O kanang pagsimba sa larawan sa balaan, pagsimba na isip respeto sa mga balaang tao. Dili pagsimba isip Diyos, kundi simba mi isip pagrespeto, pagveneration sa larawan sa balaang tao. Pero dili na Diyos. Next question. Okay. So akong balik ko na inig pangutanan nimo i-off na ko ang mic kasi malimot ko tuplok sige. So matod pa nimo ang mga pagano galuhod sa larawan. Ang mga pagano gasimba sa mga larawan nga Diyos. Ikaw po ang testigo nako nga nagluhod pud gas atubangan sa larawan, gasimba pud mo sa larawan nga kahoy o larawan nga bato o sa panang mga pormaha diya. Tinuod ba Sa mga santos, ako sa dungog or dito tinuod? Tubag. Tinuor gyud ang imong nadungog nga kami nagasimba mi sa mga santos, mga larawan sa mga balaan, pero wala mi magsimba sa mga Diyos. Mao sa ni isod sa imong unahuna, brother. No, ayaw putla. Ang akong giingon nga nagsimba mi og larawan sa mga santos. Wala mi magsimba og larawan sa mga Diyos. Busa ang Ginoo dili masuko sa amo. Sama gud sa gibuhat ni Moises ani Huswi. Si Huswi diha mi simba siya sa Ginoo. Mihapa siya atub sa arkas kasabutan nga dunay larawan. Ingon ana usab ang mga Katoliko. Naba na sa Biblia, Hebreano 9:1-5 nga dunay binuhat sa kamot sa tao nga gamiton sa pagsimba. Mao na ang larawan sa mga balaan. No, kay binuhat man na sa kamot sa tao, gamitono na sa pagsimba. Naa na mabasa sa Hebreano kapitulo 9 bersikulo 1-5. Next question, brother. Okay, next question. At least nga naminaw ang mga naminaw na ang magtimbang-timbang nga imong giangkon nga nagsimba mo Amen. nagampo mo. Okay. Next question. Katong Objection lang ko, bro. Objection lang ko, bro. Okay. Naaman ko Nangatoy na dungog brother nga ang pusad ekonomi. Wala mi magampo larawan no. Correction lang bro, wala mi magampo larawan. Ang akong giingon nagsimba mi sa larawan sa mga santos pero dili isip Dios. Pero wala ko miingon nga nagampo mi og larawan. Wala mi magampo og larawan. Ang among giampuan ang Dios nga naasit nga mao ang mahan. Maura na bro. Next question.
Okay, next question. Sumala pa aning sige. Sige lang, next na lang. So next question ako. Katong buhat ni Moses nga larawan nga ahas, bitin. Niya kato larawan gito sa bitin, no, ahas. Niya sa diha nga gisimba to gialagaran sa 2 hari 18:4 gipa bungkag to, no, gipaguba to kay dili di ay kinini ang angay simbahon or alagaron katong larawan nga ahas. Pangutana, ikaw amin testigo, nagsimba mo sa larawan, nagluhod mo sa larawan. Kana bang pagsimba ni sa larawan o pagluhod sa larawan sama sa nahitabo dinhi nga ang larawan nga ahas gisimba na, nasuko na, tapos gipadugmok to? Bot sabton ba nato nga kana nga pagsimba o pagluhod sa larawan kana gayod gikalikot-gutan na sa Dios kay gani gipagguba man gani itong larawan nga ahas kay gisimba na tubag? Tubag. Wala gyud na kaligot-guti sa Dios, bro, no? Kay nga naman kay una ang pagsimba namo sa larawan wala man namo isipa nga Dios, no? Kanang pagsimba namo sa larawan isip ra na respeto. Unya kadtong hitabo sa katong bitin nga tumbaga nga nagsimba na ang mga katawhan sa Israel ato, nasuko ang Ginoo ato kay ila namang giisip nga Dios. Ila namang giisip nga Dios. Ato kanang masabot pinaagi aning atong mabasa sa 2 Hari 18:4 kay dito na sila nag-insinso nya ila naman tong gihimong idolo. Idolo ha, idolo pasabot Dios gihimo naman nilang Dios mo to nasuko ang Ginoo. Pero kaming mga Katoliko dili masuko ang Ginoo kay wala man namo isipa ang larawan santos nga Dios. O isip na mo isip Dios. Kung dili respeto lang sa larawan sa balaan. Next question, brother. Okay, next question. Sumala sa imong nabasa o imong natun-an sa Biblia, kinsa man ang matinunglo kadtong wala magama og larawan or kadtong nagama og larawan, kinsa matinunglo? Tubag. Tubag. Ang matinunglo kadtong nagama og Dios nga larawan. Dios nga larawan. Dios ha. Pero kadtong mga nung nagbuhat og larawan sa balaan, dili to matinunglo. Kay kung minunglo po di ay ang Dios ato. Maapil po di tunglo ang Ginoo. Kaya ang Ginoo ra ba nagbuhat ra bag og larawan. Ang Ginoo nagkulit po ba bag larawan. Ang Ginoo nagsugo po ba ang Ginoo pagbuhat og larawan. Matinunglo po di si Moises. Kay si Moises naghimo og larawan. Nya ang Ginoo ra ba nagsugo pagpabuhat og larawan. Sa to pa matinunglo po di si Moises ug ang Dios. Mo nakaatong iklarohon. Ang matinunglo kadtong nagama og Dios nga larawan. Pero tong nagbuhat og larawas mga santos adito maapil og tinunglo. Kaya nga naman kay dili man ni Dios. Larawan mas mga santos. Next question, brother. Okay, next question. O yun ka ba sa pahayag ni Wendell Talibong? That sacred images may be honored without idolatry. Kato mo ang deklarasyon simbahan? O sa gideklara simbahan during the Second Council of Nicaea, 787? O yun, okay. O yun ka ba nga 787 konsilyo matud pa sa imong nabati nga ang imong simbahan lamang ang nagdeklara ana nga santos nga kana santos tapos pagkatahoron sumala sa tuig sa to pa wala sa Biblia o yun ka ba na o supak sumala sa pahayag tubag? Tubag ha. Musupak yugo ang imong hunahuna, brother Warren, kay wala ra ba mo ingon si Brad Windel nga wala na sa Biblia. Wala man moingon si Brad Windel ana, wala sa pud ang pahayag ni Brad Windel. Ang pahayag ni Brad Windel, Brad Warren, nga ang pag-official declaration nga dapat respetuhan nato ang mga holy image dito nagsugod sa Council of Nicaea. Pero wala mo ingon si Brad Windel nga kini nga pagrespeto sa holy image wala ni sa Biblia. Wala mo ingon si Brad Windel ana, ayaw pud og pun-e. Mo na ni ana ko nimo di mo uyon kanang imong pagsabuhayag ni Brother Windel. Kay wala ra ba mo ingon si Brother Windel nga kanang pagrespeto sa holy image wala na sa Biblia. Mao na, brother Warren Basiril. Ang akong uyunan kana rang buot ipasabot ni Brother Windel. Declaration official declared sa simbahan. Next question, brother Brad Warren. Okay.
imo mang gilitok unya ako na po subli ng pulong ikaw na pod ang ako ang testigo niining maong video ha. Miingon ka nga nagsugod lamang sa konsilyo sinisiya sa mga 887 matud padre sa video. So matud nimo nagsugod lamang sa Nisea. But sabton ba nato nga kanang larawan sa Roman Catholic Church, San Roque, uban pang mga larawan ribulto nga kahoy, nagsugod lang na sa konsilyo sa Nisea, wala magsugod sa balaang kasulatan. Tubag. Tubag, dili ko muuyo na ana bro Warren kay sayop man imong pagsabot sa akong papahayag bro Warren. Di ko muuyo na na. Ang buot pasabot lagi sa amo ang pahayag ni Brother Wendell, ang pag-official declared. Kabaw ka unsa ng official declared? Ang pag-official ba pagdeklara sa simbahan nga dapat ato ning respetuhan ang mga imahen. Kay tungod kay doon naman tay basihan sa Biblia nga tahura ang mga balaang butang. O na nga gi-official lang na pagdeklara. Wala magpasabot nga diha pa, wala magpasabot nga dili ni siya biblical. Biblical na siya. Kay naa mo nas kaalam sa SGs, tahura ang mga balaang butang. Kay sa pagtahod mo sa mga balaang butang, maluwas ka o ikaw pagahimutan sa Ginoo. O kana pag official declared lang na sa simbahan nga dapat respetuhan nato ang mga balaang mga larawan. Larawan sa mga balaan ato ng sipon og respetuhan. Kana brother, question? So, nahuman na nga to ang 10 minutos nga cross-examination ngadto sa pagpabarog sa affirmative si kaduhang barog. So, ako na to ning oras karon 10 minutos nga sa akong second stand tapos humanaan ni mangutana si Brother Badinas tapos wala andayoy last kanang wala andayoy gitawag last statement kay hapon naman. So napatoy mga lakaw usab. So unya na lang siguro mga dapit igsuon sa kagabion o gitugot sa Ginoo nga namang ko'y gusto mo sulo dire. So magsugod ko alas 5:19 sumuin puguani na sa mga alas 5:21 alas 5:31 sa kahaponon 10 minutos. Okay, salamat kay so niya mga igsoon higala atong nabati ang tubag ni Badinas. Kadaghan na sa testigo mga higala kay igsoonan, no? Daghan na siya na mismo ako ang testigo. O kadaghan na sa testigo nga galuhod lagi mi sa larawan. Gasimba lagi mi sa larawan. Tapos ang gigamit niya mato pa kuno sa kinini ang Biblia nga pagkatahuron bala ang butang nabaday pagkatahuron nga simbahon niya luhuran. Halimbawa, nagtahod ko si Muha. Bisan pa o dili ta ka pagtuo, nagsimba na ko nimo di ay. Galuhod ko nimo. Aba dili na mo oy logic mga higala kay sudan. Naa nang pagrespeto pagtahod kay simpre balik usama na sa kasuguan si Ginoo nga pagtinahod kanang pagtahod nga part na sa gugma mga higala sa tuig ka tao. Pero dilibot sabton nga mosimba na ka. Muluhod na ka. Kay unang-una si Pedro nga buhi wa gani siya mosugot nga ang katong gihimo ni Cornelio nga si Cornelio ming hapa ug nya ming luhod. Ingon si Pedro nga tao ra ko. So bawal gina mga higala kay suunan ang pagyukbo, ang pagsimba. Buhi ganito ha. How much more kahoy na gyud. Di ba? Sabot na ning kahoy mga higala nga di kalakaw. Nabadra kahoy nabadra larawan nga makalakaw. Ang tao gani nga buhi nga si Pedro, anghel nga buhi, wa gani mo sugot nga mosimba si Juan, mosimba unta nga to sa pinadayag 19:10. Pero wa mo sugot ang anghel. So mas taas og ranggo ang anghel ka sa tao. Si Pedro wa mo sugot. Ha? Dayon ang anghel wa mo sugot. Pero ani ka sa Romang Katolik, hinoon kini ilang larawan kahoy di naman ko nakareklamo gubod. Mintag makareklamo pa na, pero sa usaw igsoon di gina makareklamo kay Dios lagi. Salmo 115:3-7. Na itil di kalakaw, na ikaut di kahikap, na ibaba di ka istorya, na idalunggan di kadungog, na ibaba, di ba? So, kinahanglan pa kuguson. Karon dagan tatong kirubin mga higala. Now, anghel magud to o niya sa ako nang gibalik-balik
wa gid niya daginuta o wa gid niya kuha ang punto ba. Naghulagwa ito sa presence of God. Presensya sa Dios ba ang mga kerubin gani sa numero 7 o 89 mo istorya pa gani ang Dios sa tunga-tunga sa kerubin. So imo unta nang apilon kana ang pagsupak di mo na masupak ano man biblical man nga ang Dios mo istorya tunga-tunga sa kerubin sa to panahulagwa ito sa presensya sa Dios katong mga kerubin larawang kerubin unya ang inyong larawan sa Romang Katolik kerubin day na tao man na tao nga sama nato unya gibuhatan ninyo og larawan ang tao na babae na laki larawan gika sa kahoy ang uban gika sa bato o sa pang mga materialis igama ninyo ana na ay gagmay na apoy dagko na ay mga mahalon na apoy mga bratohon no sa man na ha dayon unang laing punto mga igala kay sunan ikaw ra mismo nagbasa nga huwag gagawa mabitaw nang utana ko kinsa man ang matinunglo ang naggawa o ang hindi gumawa tubag siya ang hindi gumawa pero ayan palusot sa mga gitawag mga santos ha akong padungog ang pahayag ni Wendell Talibong nga Roman Catholic balikan ko na yung pahayag ni Galaw klaro kay diyo That sacred images may be honored without idolatry. Kasi ano ang deklarasyon simbahan? Deklarasyon simbahan lang umano. Ang simbahan lang ang nagdeklara ana padayon ta. Nagdeklara simbahan during the Second Council of Nicaea. Second Council of Nicaea. Ikaduhang konsilyo sa Nicaea usa man? 787. 787. Aba, kung ani ka sa Biblia panahon ni Kristo sa mga apostoles, wala gid sila pagtulunan diha nga magamag larawan tapos himuong santos. Unya maglod-lohod, magsimba-simba. Dili na mo teaching sa unang Kristiyano sa Biblia. Panahon ni Kristo sa mga apostoles. Ang ato ang pinangga nga Romang Katolik mingangko naman nga 787 Second Council sa Nicaea ang simbahan lamang deklara. So kang sa to pagkading moingon sila nga santos ilabi na ning pahayag diri nga ang ila ko na malarawan umano mga kuan umano mga kinini ang mga santos umano ang simbahan na rin nagdeklara ana nya mao po gigamit ni sa to ang pinangga nga ang iya di gipatud-an ra ang baruganan ra sa simbahan sa Roman Catholic dili baruganan unsay na Biblia nagbasa-basa kag Biblia diha tapos di mo basahon ha nagbasa-basa kag Biblia diha napag na iyang konri tanawa ni pinawan yang ingon diha naya Ang Katoliko wala magbaton og larawan sa Dios. Ang among gibatonan larawan sa santos. ang larawan ang Katoliko umano wala ko magbato og larawan sa mga Dios mga santos umano. So kini iyang gitawag na tog baruganan lamang sa simbahang Katoliko. Therefore baruganan lamang sa tao. Dili baruganan sa Biblia. Kay Biblia ka mabasa, usa magbasa nila nga giangkon man ni Talibong nga Second Council of Nicaea 787 ang pagdeklara. Di ba? So mahigala kay suna nalantay gamay nga nabilin ngo sa tuang 10 minutos nga pagpabarog mga higala kay sunan. So mao na nga ining kahaponon si brother Badinas mao na akong testigo nga kinini ang galuhod sila sa larawan, gasimba sa larawan so kanang nga buhata gi-practice po na sa mga pagano. Mabitan ng utana ko, ang mga pagano ba, galuhod ba sa mga Diyos, galuhod. Ang mga pagano ba, gasimba ba o gasimba? Ang act of, kinibang ilang aksyon ba, galuhod, gasimba. Ang Romang Katolik po, Badinas po, galuhod po gasimba. Ang tumoy lang, santos lang ni amo abadwarin. Unya, 787, Second Council of Nicaea, dili panahon ni Kristo Apostoles, labaw na sa Old Testament. Ha? Gamit-gamit ba ka o gitawag diya o katong ganin sa to? Mga naigamit nila nga
ini ang idols o idolon unsa pa na diha sa mga original aba 787 Second Council of Nicaea mga higala kay igsunan ha mao na diha ang ato nga pamalandungan mga higala alang sa namino karon sa tuwang live streaming o niya kanang panahon ng sa templo mga higala sa Israel iya magigamit templo o niya sa Israelita pagyud sanktuaryo aba kisa may nagpakahudyo ani karon ha o niya kana bang templo ding imong iba sa Ezekiel 41 templo ba na sa Israel o templo sa Roman Katolik ha pati na yung mga higala kay igsunan kay umingon sa Roman Katolik na nge pag-sure oy ha so mao na mga higala kay igsunan nga nining kahaponon nahuman okay nahuman na ang atong gitawag nato og ikaduhang barog sa kuang pagsupak sa pahayag sa afirmatibo so madaw na tag 10 minutos nga cross examination gikan sa affirmative side go ahead Badinas. Okay, salamat Brad Warren. Doon ako'y nadungog Brother Warren sa imong pahayag paganina nga nag-ingon ka nga ang anghel wala ma. Karon nga akong pangutana kung musimba rig anghel Brad Warren sayop na ba o dili tubag? Oh, sayop gyud kay sumala sa pinadayag 19:14 ming balibad man ang anghel ingon man ang anghel sa atong masahon na pinadayag 19 versikulo 14 musimba benta si John Revelator 19:14 ingon dire 19 adjust di ay onya mihapa ako siyang tiilan aron unta sa pagsimba kaniya siya apan siya mingon kanako ayaw pagbuhata kana ayaw lagi Badinas so man akong tubag next question Okay, matod pa nimo sayop yun. Karon na. Si Josue nga usa propeta misimba sa anghel. Sayop ba si Josue o si Josue? Tubag. okay tubag before kumutubag ana imong pangutana dapat Sakto o mohatag sa sakto o or sayo. mabasa wait lang sa di pa ka mangutana ana dapat basahon nimo ang bersikulo sa Biblia kanang imuhang pangutana kay lisod man na mo tubag ta nga wala pa gani nimo nabasa so imo sa daang basahon una nimo ipangutana ang pulo nga nagsimba ba si Josue sa anghel okay ana lang go ahead Nangutana man eh. Ang akong pangutana si Josue simba mihapa sa anghel. Sayop ba o sakto? Kaningon sayo pagsimba sa anghel. Karon Josue nga propeta. Misimba man mihapa. Atubangan sa anghel. Pangutana sakto si Josue o sayop? okay wala miingon nga misimba sa anghel atubangan lahi man ang misimba sa anghel kaniri sa pinariyag 19:10 si John Revelator mihapa tapos musimba man nga to sa anghel tapos among gibasa atubangan man so sayop. ha Sakto ba sayop? Sakto Okay, ba tubag sayop? lagi. Si Josue simba sa anghel. tubag Sayop. tubag okay akong tubag mani akong tubag sakto ang gihimo lagi ni Josue nga mosimba ngadto sa Dios kay kadtong duha ka kerubin naghulagwa ito sa presensya sa Dios naman na sa gitawag ato og numero 7:89 gani sa tunga-tunga sa kerubin mo istorya man gani ang Dios therefore dili dautan kung mosimba ka kay ang gisimba ato ni Josue dili man ang anghel mismo katumang presensya nga katong presensya sa Dios nga naa sa tunga-tunga sa kerubin apan ang pinariyag 19 versikulo 10 sa dihang si John Revelator mihapa nya mosimba ta sa anghel mingon ang anghel ayaw pagbuhata kana sa to padautan gayod kung magsimba ka direkta sa anghel o nya ika testigo man ka gasimba mo sa larawan o larawan kaning kahoy na nya tapos agluhod mo sa larawang kahoy mas dubli na nga dautan o next question Matod pa nimo si Josue wala magsimba sa anghel. Karon kung mabasa nako si Josue misimba sa anghel, ang kuno nimong namakakabradwarin.
Okay, tubag. Tubag. Ayaw usba ko ang tubag, kay wala ko mingon nga kini ni ang simpang utana nagsimba baguan. Ang akong tubag nagsimba lagi sa Josue ngadto sa atubangan sa anghel o katong anghel nga kerubin naghulagwa ito sa presensya sa Dios. Naman na sa Bro, Ah. object. sige bro, go ahead bro. Ang akong pangutana bro, balik ko na ko ha. Balik ko na ko. Ang akong pangutana, sayop ba si Josue nga misimba siya sa anghel? Sayop ba si Josue o sakto? Kana mo akong pabuto na dagdag bro. Sakto o sayo? Walay, okay, tubag. Bro, nakamute ka bro. Okay, sige. Okay bro, salamat kay bro. So, diyan na yung pangutana, wala kay mapaabot nga tubag, kay walay mabasa nga si Josue misimba sa anghel. Imo nang grito Kung ganin mabasa na na ko. atubangan. Atubangan, dili direkta nga misimba sa anghel. Kay kung doon na kay mabasa, doon na kay mabasa pod nga ang anghel dili mo sugot nga mosimba. Kaya naman, anghel raman sila, sulugon raman sila. Dadayag 19 versikulo 10. Next question. Kung ako laging mabasa bro, nga misimba siya sa anghel. Kung mabasa na ko brother, ang kuno nimong nasayop ka. Okay. Kung na kay nabasa, imong nabasa ang sayop niyong pagsabot. Kay dili mo sugot ang anghel nga magpasimba siya. Anas pinadayag 19 versikulo 10. Balik ko tagbasa ha. 19:10. Unya mihap pa ako sa tiilan aron unta sa pagsimba kaniya. Apan siya mingon kanako, ayaw pagbuhata kana. Ako maoy usa lamang ka masika ulipon uban kanimo ug sa imong kaigsuonan nga naghupot sa pagpangimatuod ni Hesus. Maoy simbaha ang Dios. Kung doon na kay nabasa nga si Josue nagsimba sa tubangan sa anghel, ang pasabot ana kay katong duha ka kerubin naghulagwa ito sa presensya sa Dios ug sa numero 7:89 diha sa tunga-tunga sa kerubin mo istorya gani ang Dios unya nabati pagyud ni Moses ang tingog sa Dios. Next question. Kung ako laging mabasa nimo nga misimba siya ngadto sa anghel, kung ako laging mabasa, ang kunon ba nimong namakaka? Tubag. Tubag ni akong tubag. Kung ako'y nabasa, imong nabasa ang imong pagsabot sayop. Kaysa ako nang giingon, pinadayag 19 versikulo 10, dili lagi mo sugot ang anghel nga siya simbahon ni John Revelator kay masig kaulipon lang. Ingon ang anghel, simbahon ang Dios. Therefore, kanang imong nabasa diha, unya imo lang i-misinterpret pagsabot. Nganuman, ako na nang gitubag nga ang anghel, ang kirubin diha, naghulagway na, nagrepresentar na sa presensya sa Dios. Yes, bro. Bro, wala ko mangutana ngadto kang John Bilabid, bro. Pari ko nangutana kang Josue. No, wa ko mangutana ni John Bilabid kung mabasa nako ba nga si Josue simba ngadto sa anghel. Kung akong mabasa, bro. Ang kunon ba nimong namakaka? Ang kunon o dili nimo ang kunon? Tubag. Dili ko mo angkon lagi. Kaya ang imuhang nabasa, imong gisayo pagsabot. Sumusupak ko na imong pagsabot sa imong nabasa. Bisa pag mabasa ng pulunga, apan imong pagsabot may ako ang gisupak. Ngano man, kay ang anghel, pinarayag 19 Diyos, nga akong gikutlo ng kang John Revelator, kay mismo ang anghel nga buhi, dili larawang, kung dili buhi gyud nga anghel, miingon ba manggani nga ayaw ko simbaha, kay masig kaulipon sama nimo. Mao'y simbahon nimo ang Dios. Therefore, kanang anghel nga imong nabasa diha, nga imong sayo pagsabot, naghulagway na sa presensya sa Dios o kanang presensya sa Dios sa numeros 7:89 mo istorya pagani ang Ginoo sa tunga-tunga sa kerubin. Next question. Next question, bro. Diri sa Biblia, bro, wala ba'y binuhat sa kamot sa tao, bro, nga atong gamiton sa pagsimba, bro? Naa o wala? Tubag. Bro, nakamute ka, bro. Nakamute ka, bro. Brother Warren, nakamute ka. Sige bro. Salamat kay bro. So akong tubag bro, wala ko'y nabasa nga ang binuhat sa kamot sa tao isimbahon kay diha sa Roma kapitulo 1. Bro. Sige, go ahead. Ang akong pangutana, bro, mao ni
doon na ba'y binuhat sa kamot sa tao nga gamitunon sa pagsimba? Gamitunon sa pagsimba ba? Naa ba? Naa ba tayo mabasa sa Biblia nga doon ay binuhat sa kamot sa tao nga gamitunon sa pagsimba? Doon na o wala? Tubag, yes or no? Yes or no? Mao lagi ang tubag lagi. Akong tubag lagi mauni. Naay nabasa nga binuhat sa kamot sa tao pero gisimba. Gani supak ang Ginoo ana. Naman na sa kinini ang Salmo 115, 3 nga to 7 nga binuhat sa kamot sa tao og mo nang larawan. Naay mata dalunggan unsa pa diha dili ka dungog di ka lakaw mo na. Nya mga Dios na siya. Binuhat sa kamot sa tao. Nya diha po sa Roma kapitulo 1, mato pa ni San Pablo nga sa ilang pagkamanggialamo nahimo silang buang-buang. Ngano man kay sa 22 sa ilang pagpakibadmanon nahimo hinuon silang buang ug ang himaya sa dili mamatay nga Dios ilang giilisan sa mga larawan nga sama sa may kamatayon si binuhat ni sa kamot. So mo ni mabasa nato. O next question. Next question bro. Aning binuhat sa kamot sa tao ba? Pwede ba ni nato gamiton sa pagsimba bro? Pwede o dili pwede? Tubag. Okay. Dili lagi pwede simbahon nimo ang binuhat sa kamot sa tao. Kang binuhat sa kamot sa tao, sumala sa Salmo 115, versikulo 3, 4 hangtod 7, balikon tog basa to, Salmo 115, mao niya to mabasa. Apan ang among Dios ana sa langit, gibuhat yang tanang nakapamot kaniya. Ang ilang mga Dios mong salapi ug bulawan binuhat sa mga kamot sa mga tao. So dili lagi pwede nimo nga simbahon nimo ang binuhat sa kamot kay mga Dios na ug mao na ang laraw ug ribulto nga anaa sa inyong simbahan. Next question. Next question. Kung doon ako'y mabasa bro Warren, nga doon ay binuhat sa kamot sa tao gamiton sa pagsimba, ang kuno nimong namakak na pugka. Tubag, ang kunon o dili ang kunon? Okay. Dili ko mo angkon kay lahi man ang gisimba ug lahi po nang gamitonon. Lahi nang gisimba ang gibuhat, lahi po nang gamitonon. Halimbawa, kining sa kasamo diri, magsimba mi sa Ginoo sa adlaw sa Sabado. Ya kini simbahan. Siyempre, ani ni magtapok, instrumento ng simbahan or balay nga dinhi mi magsimba sa Ginoo. Pero dili simbahon ang pero dili nimo simbahon ang building nga simbahan. So mo na akong tubag nga lahi man ang gisimba o kanang gamitonon. So kanang gisimba, ikaw ang testigo. Ingon ka ganina, gasimba mo sa larawan. Galuhod mo sa larawan, testigo na ka. So mo na ang katubag. Next question. Next question bro. Sunod pangutana, next question. Pero mooyon ka bro, nga kining larawan pwede ni nato gamiton sa pagsimba. Oyon no dili oyon? Yes or no? Okay, dili ko mooyon kung sa atong kapanahonan karon. Although sa panahon ni Moses, wait lang, sa panahon ni Moses ilan ang kilini ang gihimo kay lagi sugo sa Dios unya dunay gitawag diya kahulugan. Pero sa tong kadlawan karon, out of kanang valid trespassing na kaana, out of ignorance na kaana ngano man dili naman ta panahon ni Moses karon nga magdaladala pa ta atong Ark of Covenant, tapos dunay duha ka kerubin. Dili na ta, so mao na nga ayaw lagi kinini ang ikaw na ingon nga dili na to iaros nga kasama ka munggay. Ayaw sabas ka munggay nga imo ang haros og kuan. Next question. So, sunod pangutana bro, next question. Sa to ba sa panahon nilang Moises, ang larawan di ay gamiton dito nila sa pagsimba. Sakto ba o dili sakto? Okay, mao to ang gitawag nga tuog naghulagway to sa presensya sa Dios. Sakto lagi, sakto lagi. Mao to ang gitawag naghulagway to sa presensya sa Dios. Gani anaa kadto sa sulod sa templo, Ezekiel 41 o sa Exodo nga dito sa sulod sa sanctuaryo templo sa Israelita na dito ang kerubin kay naghulagway to sa presensya sa Ginoo nya sa Numeros 7:89 mo istorya pagani ang Dios tunga sa kerubin ngano man naman dito ang iyang presensya. Sa tong kadlawan karon dili na pwede di mo i-apply nga ang iyong simbahan. No, mali na siya. Next question. Sunod pangutana bro, sunod pangutana. Sa panahon ni Kristo bro, doon na ba balaod sa panahon ni Kristo nga dili na ta mo gamit sa gamitonon sa pagsimba? Doon na ba balaod o wala?
Okay. Wala tayo mabasa ana nga dili Okay. ta mogamit og mga gabitonon. Kay diha pa lang gani Mm. sinaguga. Minggamit pa si Kristo og scroll katong sinulat ni Isaias. Yang gibasa to Lucas 4:16, 17, 18 nga naggawali si Kristo nya naay kon dito kana sinaguga.